nasabtan daw niya mga kasama nga kadtong mga pinulungan nga gibuy-an sa inahan ni Rene naggikantos kasakit nga nabati sa inahan. But many people have understood them to mean that the boys are hiding something. Diba? Na-interpret daw mga kasama kadtong pinulungan nasabtan daw kay na gikan daw to sa kasakit gikan sa usa ka inahan. However, kadto daw lagi mga kasama kadto nga pinulungan nakapa-frame naghatod og mensahe nga ang kini daw mga teammates kining men nga or mga boys nga pasabot niya sa letter kining boys o teammates ni Rene naagyo daw something ginatago so gina-judge daw sa inahan which is si Ma'am Rovelyn nga naagyo daw ginatago ang mga teammates ni Rene Baterbonia. And of course, mao daw ni ang ma-perceive sa mga tao karon. So mao daw ni ang mali nga nabuhat sa inahan ni Rene Baterbonia. RMN Kuskus Batikos. Mao ni ang buot pasabot kasama sa nagpadala sa open letter sa inahan ni Rovelyn o sa ilahan ni Rene Baterbonia nga si Ma'am Rovelyn Baterbonia. Dito ra daw nagka-issue mga kasama, nasabtan daw nila, nasakitan gyud daw. Nasakitan gyud daw ang inahan na dawat na na-appreciate daw nila mga kasama. Nasabtan gyud nila nga nasakitan gyud ang inahan o bisan kinsa man siguro mawad-an og family member. Nasakitan man gyud. Nasabtan daw na nila. However mga kasama, dito ra daw nakaapan. Ang nakaapan lang daw didto sa pag-ingon sa inahan ni Rene nga lagi di patulgon ang kaubanan niini sa Dipakulaw Aurora partikular gikan sa coaching staff hangtod sa kaubanan niya mga teammates di daw patulgon kadto lang daw ang nakaapan. Pero kung ikaw pa istoryahon kasama sa imong opinion, mali ba nga gisulti to sa inahan sa nagbangutan nga inahan?